we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw o kauswagan sa tibuok kalibutan, labi na sa atong nasod. Padayon sa natong iampo, pasalamatan sa nato ang Ginoo nga nag-anam nagka-normal ang atong kinabuhi against nining pandemic na COVID-19. Ito sang pasalamatan ang Ginoo o giampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato, labi na sa namalit ining atong slots para sa atong project. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, padangata sa imong atubangan Ginoo ang among mga hangyo, ang lunsay nga mga tinguha sa among pag-alagad kanimo, makaandam unta kanamo sa pagsaulog sa dakong misteryo, sa pagpakatao sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katambok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon o gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsan sa paglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakitaan na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakul daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo, mahimo nang usa ka linaw. Ug ang nanliki nga yuta, mahimo nang tinugdan sa tubig. Ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo, ug gipuy-an na sa mga lubo, manubo na ang mga sagdot. Didto may usa na kadakong dalan, ug nganlan kinig,
dalan nga balaan, diin makahimo pag-agi niini ang mga makasasala. Dili makahimo pag-agi niini ang mga makasasala ni mahisalaag didto ang mga buang-buang. Walay liyon nga moagi niini, ug bisan unsang mananap nga manunukob, kay ang mga linwas lamang sa Ginoo maoy paagion niining galana. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit, ug malipayon sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo ug mga panghupaw mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas kanato. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas kanato. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, kay nagasangyaw siya sa kalinaw hangtod sa iyang katawhan. Haduol kayo ang iyang kaluwasan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas kanato. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas kanato. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abo. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas kanato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo si Jesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto. Gikan sila sa mga kalungsuran sa Galilea ug sa Judea, ingon man sa Jerusalem. Ang gahom sa Ginoo diha kang Jesus sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan nila sa higdaanan ug naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Jesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila katisa. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Jesus. Pagkakita ni Jesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, "Higala, gipasaylo na ang imong mga sala." Unya nagkanayon sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog mga sala kundili ang Dios lamang. Apan nasayran ni Jesus ang ilang hunahuna o giingnan niya sila, "Nganong naghuna-huna man kamo sa ingon? Hain ba'y sayon ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala o ang pag-ingon bangon og lakat? Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a ang imong higdaanan ug pauli sa inyo." Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan ug gisakwat ang iyang gihigdaan ug unya mipauli nga nagdaig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan ug uban sa kahadlok ilang gidaig ang Dios sa pag-ingon, pagkakatingalahan gayod sa atong nakita karong adlawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang milagro nga gihimo ni Jesus murag makapasiga gid sa atong mata kay porting nindo tatanawon tingali nga naghigda ang masakiton, paralyzed niya, inigsulti lang nga bangon, mubangon dayon niya, pasano dayon niyang iyang gihigdaan. Ninduta ka tanawon ana no, ganahan mo mutanaw na. Mao na siya pertig yung ninduta niya, inighuman ana unsa may sunod, inigum magpakita og milagro unsa may sunod. Ang nindot mutuo unta ta nga si Jesus mao ang Ginoo, pero ang resulta hinuon tungod aning paghimo ni Jesus og milagro, giplanuhan naman noon siyang patyon, naperting patayan, nabitay sa krus. Unsang klasiha sa kasing-kasing sa tao nga ang tao nga naghimog maayo, nagtabang sa iyang isig katao, patyon man noon. Naka-imagine mo ana?
Hindi man mo maningog. Importante biya kay ni. Kay usahay baya ang gihimo sa mga tao nga rin nato, murag ibaliwala nato ang ilang maayong mga buhat, niya ang ato rag yung tan-awon, ang wa nato magustuhi. Muna'y sigihan nato balik-balik sa itong hunahuna, ang wa nato magustuhi. Pero ang maayo nga gibuhat, murag baliwa lang. Naamo anang kinaiya, naamo wa tubag naa manggani ko ana kamo na ba noon. Na nga kining gipanghisgutan dinhi sa unang pagbasa nga giingon, inig-abot sa Ginoo iyatang luwason nya iyang usbon ang kahimtang sa kinabuhi, ang disyerto nga way tubig, magbaha na ang tubig. Nindot ana ang mga masakiton, mga ayo, ang mga bakol maglukso-lukso na sa kalipay. Kanindot ana nya gibuhat gina ni Hesus. Nya kanisang mga Parisiyo, kani mga magtutudlo sa balaod, nagsigi sa silag basa aning gipanagna ni propeta Isaías. Ila guning gimemorize na gipanagna ba, pero ang pag-abot nas gipanagna nga mao si Hesus, iyang gipakita nga ang mga buta makakita, ang mga bakol maayo, ang paralyzed maayo. Oy, naglagot naman noon sila. Nga naman, kibaw mo ngano. Uy, ito ba? Wa mo kibaw. Wasag ko kayo kay baw, pero ako lang ni bana-banaon. Tungod kay dili sila ganahan mubiya sa ilang mga sala. Maglagot gyud sila basta ingno na sila ni Hesus na biyain ang inyong sala. No, nay mo diha dapita. Kay mas gihigugma nila ang sala kaysa ilang kaluwasan. Daghan kay nato ingon ana. Absag kamo karon ingnon ta mo ron nga sala gid nang pagpangangkon og mga butang. Mangangkon ka ba nga imong yuta, imong balay, imong kwarta, sala gid na siya. Nya musugod na mo ron nga di na mo mangangkon. Nang mangangkon ka nga akong bana, akong anak, akong asawa, sala na siya. Kay imo na ikaw naman oy tagiya noon. Ana, kitang tanan mga sulugoon rabi ako nuta, matud pa ni Hesus, mga piniyalan. Ang piniyalan di gina mangangkon. Ana, nya kamo ron mangangkon mo. Oy, tubag. Di na mo moangkon nga imo nang bana, imo nang asawa, imo nang balay, imo nang yuta, di na mo mangangkon. Sugod karon, di na mo moangkon. Imo nang sakyanan, ana, di na mo moangkon. Tinuod mo. Na, mo na mo tingog. Nabitay ni donate na tog slot dinhi. Ikas gawas nasod bang nya pa-picture gi siya kuno nako. Pa-picture jud ko nimo pader. Ikagi akong padawaton aning slots na akong i-donate kay sus gikan jud ko gawas pader. Magsigi jud kog tan-aw nimo. Ya kana yung imong ingon ayaw pangangkon. Wa na jud ko mangangkon pader. Ang ako gumbana pader, wa na ko ni angkon moingon kang Jesus ni. Kang Jesus ni, namatay akong bana pader. Nya pagkamatay sa akong bana pader, malinaw ra gyud kay ko. Kay niingon ra gyud ko, kang Jesus ka, kang Jesus ana. Nako kisa pa may dili nimo angkonon. Imo igsuon, patay sa niya na imo igsuon. Aso ayaw angkon na imong bana, di ba patay na ikaw ma. Di bitay. Ikaw na sa masakito naman sa to iyang bana sad. Hasta sa kuno iyang bana. Sige mo kuno sila paminaw sa akong wali nga ay lagig ang kuna kang Jesus ning tanan, kang Jesus ni ana. Awa na jud kuno siya mangangkon garinobate ko kuno siyang balay karon ingon siya, Lord, imo man ning balay, ako ning i-renovate ha. Ana kuno siya. Ambot ka to, ingnon ko to siya nga ihatag ka nas pare imong balay.
Basig mo ingon sa to, wa man mo ingon si Jesus Father nga ihatag nimo. Ay, mga buangon kita sa tanan, kusog kita mangangkon. Unya ang gusto ni Kristo biyai man ang tanan. So pareha sa parihaan ng nangangkon ang mga magtutudlo sa balaod nga sila ra gyud maoy authority. Kinahanglan sila maoy sulti, sila ra gyud mosulti unsay sakto. Muna inigingon nila adlaw ang igpapahulay way mag-ayog masakiton. Gisupak man Hesus. Ingon mas Hesus, ako ang magbuot unsay buhaton sa adlaw ang igpapahulay. Patay dayo si Hesus. Ang mingon rong pari, ako'y magbuot unsay gamitan sa inyong kwarta. Sugot mo. Ko ipalit nag-slot ka ng tanan. Palit mo. Tanawa, di ba dahil mong duko-duko siyang mo pa'y galisod ta diri sige sang masiyar na niya slot okay, ikaw may ni-claim nga ikay magbuot niya kusog itang moingon din matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mao nay atong kabuang hinoon kamo mga buutan manoon mo no kinsa maroy gabuot sa pag-atiman sa inyong balay, ang Ginoo o ikaw? Kinsay nagbuot unsaon pagpadako sa inyong mga anak, ang Ginoo o ikaw? Ginoo. Di mo mamugos sa inyong anak na mo eskwela. Di ninyo kasabaan aron lang yun mo answer anang module. Di ninyo kasabaan ninyong anak magsigig duwaan ng computer. Kasabaan sa padre kay usaon masad mahimbos ang tapulan. Gasugo ang Ginoo niyo anak ang kasabi. Mao na siya pangutanan. Ingkang masad anak ka, ika na gabuot. Mao na magsige na kasala, nyag badlongon ka anak, masuko na ka, patyo na nimo ang Ginoo. Nya kay ang pari may magsigig sulti, patyon sa nimo ang pari. Unsaon man pagpatay, di na ka mosimba. Ngadtos pare nasa na yaw-yawan na sultana ay na lang na adto lang tas laing pare tag kinahanglan sige hantag yaw-yaw pero nabiya say ganahan nga yaw-yawan mo na pasalamat sa ko nga daghan kayong mutuo sad nga yaw-yawan baka nang ingon nga ayaw na mo pangabit ayaw na mo pagsigi og pangangkon na magan iron ingon ako pader nagsigi gyud ko ron og hinay-hinay og panpan sa yuta skilid sa amo nako nganong nagpanpan man ka extension na nimo imong balay ing sa dioy akong himuong parkingan kay na di siya parking sa daan siya makonsensya sa kuan ang ingno nimo pader nga parking dias daan akong gihinay-hinayan rog panpan nako unsa sa kana kahinay no basi mo abot sa nagnapo ka tuig una pa na nimo magpanpan igo sa kang mamatay paspasi ayaw hinay-hinay kay haron dayon malimpyo dayon ang daan kanang nasa gyud mo tuo pero daghan kay mo ingon dato kanang pariha mao sa na si Hesus sige siya himog mga milagro pero dili ba ato pang milagro lang iya sangyaw biya sad naa ba siya gitudlo nya di ba siya mag-usab-usab siyang gitudlo gipatay gid siya muna kita nga nagsunod ni Hesus dili na tingalita kinahanglan nga magpakamatay. Unsa may itong ikinahanglan nga dili unta mag-usab-usab ang atong desisyon nga mosunod tas Ginoo. Kay kun di ta mag-usab-usab mahitabo dayon ang saad sa Ginoo dinhi kanato. Pananglitan, ikaw asawa ni saad ka sa imong bana nga sa kasakit ug sa kalipay. Nya ang imong sangbana ni saad sa dana nya padayon mo ana bahala nag nasakitan bahala nag-away mo bahala naghapit na mo magpinatyanay nya imo gina siyang kuanon imo gina siyang kaning puy-an ang resulta maka-experience yung kag kalipay ana bang kalipay ba nga di nimo ma-explain mo bitan na inig kasal na ko aning renewals kasal niya 50 years ang ilang ko ana golden ba golden may tawagan ano ana golden ba na
Anak. Sos, nindota lagi ini kasal. Agas gong luha usay, apil pa gong mga anak ug agas ang luha sa kalipay nga nakaabot og 50 years. Pero ang giagian sa perting grabihay. Nangapangag pangipon sa kinulatahay pero di yung biya. Kaabot yung 50 years. Nindot po sa dining mapangag ta. Nya gakos lang yapon. Nindot kanabang human sa kasakit na ay kalipay. Muna si Jesus, gipatay siya, human sa iyang kamatayon, na agi kaluwasan. Munang ang atong tubag sa Salmo, niingon ta diri, ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato. Moabot lagi gid siya, ay kabalaka. Moabot gid siya. Nya na may kasakit. Matod pas unang pagbasa, busa, kamong mga sa to, mga luya nagtuhod, something ingon dire. Pag maisog ug ayaw kahadlok, nya kana kunong mga nangaluya na ang tuhod, tindog mo ug pagmalig-on kay moabot na ang Ginoo. Mao na nga mamauli na mo ngadto sa Jerusalem ug mag-awit sa kalipay, mulabay ra ng kasakit. Mao na bisag sakiton ta ay kahadlok, mulabay ra na siya. Ang importante kamao kang mo sunod sa Ginoo. Abta na nga karon magpista ta sa mahal nga Birhen Maria karong sa December 8, Immaculate Conception. Si Maria giandam sa Ginoo aron maoy agianan sa kaluwasan. Pagkatao ni Maria, iya gid nang gipuy-an hangtod gyud didto lubnganan sa iyang anak. Lisod pagsabot nga kaluwasan unya namatay. Pero si Maria grabe gid ang iyang pagkamakanunayon. Wa gyud bisang usa ka higayon nga niingon siya din ani mahimo ana. Sige lagi siya ingon, your will be done, your will be done. Ana lagi na siya. Nindota na no. Di kitunta mga usab ding ato mga pagtinagdanay. Hastang mga naong dili mga usab ana no. Karon daghan na kay mga naong nga usab. Hastagong gender mga usab na tungod sa pagsigi natog reklamo na di gid ni mao Lord, di ni mao magantos ko ani ug ako ning padayonon magantos ko ani. Hastang among bukasyon ugma ra ba naraba tay ordinahanan pagkadikon si Seminarian Charles basig dangtan sa na siya mga 5 ka tuig sa pagkapari di ni pwede Lord nga di ko muhikap magantos ko ani magantos mi ani labi nagmiingon sa tong iyang nainlaban nga uy I cannot live without you nya miingon sa Father Charles nga me too patay ka niya. Nya di man ta gusto magantos. Sige. Supako lang ni nato. Sabta lang ni Lord. Ana, no? Di na pwede muna iampo nato ordinahanan ra ba siya ugma. Kuwang para batong gastuhono nato. So tabang sa mugdonate, naghapon nag-special collection ta sa para atong 110 nga balance. Murag wa pa man to kaabot og 110 ang atong atong natigom. So puno-puno ilang katonyo karon tingali. Ako pa ko makasubay nabutang bato dire. Wa man mabutang dire ang gibutang slot ra man. Atong halin sa slots ba. Niabot nag 2,840 ka slots. Pakpakan atong Ginoo. Ambot pila na katoy na tigong wa man sad konsulti. Wa pa makwinta. Pero di na sa tingin ito muubo sa 50,000 ang atong nakwinta. So kuwangan na lang dito mga 60. Mga 60,000 siguro ang kuwang. Basin pag makakuha pataron. Ato mga online parishioners. Tabang lang mo hatag diha. Ginagmay-gagmay lang ba para sa ordination ni Seminarian Charles Quezon Ugma. Nga iyampo sa nato nga magmakonunayon siya sa iyang desisyon sa pagsunod sa Ginoo alang sa kaluwasan sa mga kalag. Nindog ta.
Pinaagi sa pagtuo giayo ni Jesus ang usa ka paralitiko. Busa mudangop kita kaniya nga masaligon og muingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtudlo sa kamatuoran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang nangulo sa kalibutan mupausbaw sa katarong, kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga alang niadtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga panalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga paryente o mga higala nga nag-una kanato diha sa pagtuo, makadawat sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Ginoo, kaluhi ang imong katawhan nga nag-ampo karon, ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nangawatan o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag,
o ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot damo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, apil na sa tong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod,
San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam gana sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong Dini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagan law, ihatag ka namo karon adlaw. Tupasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami, itungyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahong ugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, Kawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay matudluan unta nimo. Kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan.
ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang ni ining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamoyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa divine healing. Nga mahitabo ra ni siya kung ang Ginoo ato gyung ilhon nga Ginoo, dili ta magpakaginoo ug magsigig maintain sa atong mga sala. So sa makausap pa, akong ihatag ang update sa atong nahalin sa Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction or DOPS SBFMM nga slot. As of yesterday, ning abot na og 2,840 slots ang nahalin. So salamat kay Ginoo. Daghan pa kay ning nahibilin, ato lang gining palitan og tag sa kaslat karong buwana sa Disyembre. Akong ikaingon, isip atong Christmas gift ni Mama Mary og ni Jesus nga maghimo sa ilang dagko kayong mga pista or solemnities karong buwana. Nya, kasi una schedule nato sa atong pagsaulog sa Immaculate Conception karong Miyerkules, Pitsa 8, alas 5 sa buntag na ata dinhi Biblical Rosary isip atong pasidungog sa mahal nga Birhen Maria. Nya mosunod dayon ang High Mass sa alas 6 sa buntag. Nya natay misa sad sa alas 9, naasay alas 11 buntag, nya dayon alas 4 o sa hapon o alas 6 sa hapon. Nya ang atong mga kapilya, special chapels nga atong pagamisahan og Domingo, ang schedule nila didto kanang Sunday Mass schedule sa chapel. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanina. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katungkulan